Wow! Dira. Mag-unsa naman ka? Ay, sige. Challenge. Kaabya. Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon lagawon ta ang Play Planet sa NCCC. Uban ang anak ni Gerson Ordanel, si AG Ordanel. Atong suruyon aron nga inyong laagon. Hello mga Dudes! Karon diri nata sa mga pambata kay AG. This is welcome, have fun sa Play Planet. So pasok ta ang papa. Yes! Yuhuu! Sulod na mi. Okay. Hello ma'am, good afternoon. Hello. Bata. Bata ay maisip bata. Pwede malingaw mga bata dinhi. Pwede po maghigda-higda ra. Wow. Dali no? Mag-slide ka no? ang akong gibantayan. Ala, kumusta man? Nalingaw ka? Oh. Sige, asa naman kasunod videohan ta ka? Dali. Sige, dali. Asa to? Yeah. Asa ka ni Agi? Ka ni Agi? Dira. Dulat ako. Wow! Dira. Mag-unsa naman ka? Ay, sige. Challenge. Kaabtik. Woo! Ako may gikapuyan eh. Asa Agi ya? Wait. Kasi ikaw video kay EJ. Hello langga. Ko bilahin mas COVID. Asa ka Agi? Makalusot ko ya? Makalusot ko? Hindi kalusot. Naslide pa dira. Aha man ka padulong. Diri. Wow. Nya videohon ko nimo pa slide. Sige diri ka. Ay. Yan eh. Shout out. Saan si mga uyab? Shout out sa mga kauban ako nila. Asa dapit sa? Asa kauban mo dapit nga? Taga Oraya. Oh, Oraya! Woo! Shout out, pangalan? Oliver. Si Oliver. Silingan mo ni kuan dito ni Kidato. Chairman naman na. Chairman ninyo. Sige, kasi ha, Ma'am Flo. Sige, Ma'am Lani Tutilo. Kauban ni sa work ni Ma'am Lani. Asa na sila assign? Sa Wata Central. Sa Wata? Kasi ngalan ni Ma'am Gani. Veronica Oliegi. Ma'am Veronica. Ma'am Lani, dara. Sila Sir Marlon Ibrado. Supervisor. Woo! Sige. Iko ano? Dudes Torta. Dudes Torta. Nindot diri sa mga bata, malapad kayo lang sa area.
Kamang. Sa kadako sa lawas, naglisod ug sulod. Tanan, uwa na. Dali. Dili. Og dili nalingaw si Kuya Inok. Fun dire. Balik lang tayo dire next time. Sparring man na ya. Mag-sparring man na. Bang, tagat. So, come and visit NCCC Mall of Tagol. Daghan malingaw din mga bata ninyo. Taro nga. Ay, tagdili gisi. I want spaghetti pasta. Tulion ni Dok, tuli. Tuli Dok, patuli. Sama na yan. A few moments later. Inok, asa na sila, sir? Ay, bot. Dito wala. Nawala. Camp. Tapos sa toddler camp. Dito pa diri kay maapil pud taog ka.
Nok, dali Nok, mag-live ka. Nagunsa mo? Tic-tac-toe. Saan na pagbula? Dara mag-ama, nagdula. Tapos kung sa man na G. Tapos okay. Oy, bright si Daddy. Tunga. Ay, tunga. Tunga dito oh. No. Na makuha na si Papay. Na straight. Papay won the game. Gani. Napod isa ka bata diri oh, malingaw siya, toddler. Tulog. Meanwhile, Hello mga dudes, sumana kami og lagaw og dula dito sa Play Planet sa NCCC Tagum City. Naabot na gyud kami diri sa balay. Pauban gyapon si Pinok nga guwapo. Nangit-git na. Hantod sa sunod na to nga paglagaw sabay ta. Ubani kami magtorta. God bless sa ato ang tanan sa pagkakaroon. Bye-bye! Woo!